Alas 8 kaganyang buntag, usa ka misa ang gipaygayon sa San Pedro Cathedral, una formal nga giablihan ang opisyal nga pagsugod sa selebrasyon sa Araw ng Davao. Sugod karong adlaw, isaulog sa mga Davaoenyo ang Araw ng Davao 2022. Kini na ang ka-85 nga selebrasyon sa Araw ng Davao. Ug sama sa niaging tuig, ipahigayon gihapon sa virtual ang mga aktibidad karong adlaw. Sumala ni Generous Tecson, ang Davao City Tourism Officer, bisan pa man nga gipelawom na sa Alert Level 1 status ang Davao City, ilan ang naplano nga online kun virtual nga pamaagi gihapon ang pagsaulog sa Araw ng Davao karong tuiga. Kini na ang katulong tuig nga giagi sa virtual ang selebrasyon. Most of our activities are online. Ito lang pong misa pasalamat ang ating face-to-face na activity. So ngayong 10 o'clock po yung opening po natin, which will be aired in all of the social media ng City Government of Davao. Dugang ni Tecson, sama sa miaging tuig, doon na sila gibalik o idugang ang mga aktibidad karong tuiga. This year po ang binalik natin is yung pasidungog. Ito po yung pagbibigay natin ng appreciation doon sa mga tao, mga establishments, mga associations na malaki po ang tulong sa City Government of Davao for the past 2 years, especially during the pandemic. Kanunay nga gipahinumduman ng katawhan nga sundon ang gilatid nga minimum public health standards sanglit. Anaa pa ang presensya sa COVID-19 bisan pa man nga walay face-to-face nga selebrasyon sa Araw ng Davao. Aron mas masiguro ang seguridad sa syudad, nagdeploy na og mga personahe gikan sa Davao City Police Office ingon man mga personahe gikan sa Task Force Davao. Busa wahag ni Police Major Gaspan sa publiko nga makikooperar sa mga otoridad aron mapadayon ang kalinaw og kahapsay sa syudad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.